Pasakaan og igong kaso ang suspect sa hit and run incident human madakpan sa kapulisan sa gilusad nga hot pursuit operation ni nakalabay gabi alas 7 GMT sa Ariola Street, Barangay Lagaw, Jansan. Nalambikit sa insidente ang tricycle nga gimanihuan ni Kevin Tempomona, 34 anyos, ka residente sa Purok Cabo, Barangay Bawing, ug ang sakyanan nga gimanihuan ni Ayan Tero, 48 anyos, ka residente sa Purok Bayanihan, Barangay Fatima, Jansan. Subay sa investigasyon nga alas 6:40 sa gabi, nakadawat og impormasyon ang kapulisan kalabutan sa maong insidente nga nanukad sa Filipino-American Friendship Avenue at tubangan sa usa ka universidad bahin sa Zone 10 Barangay Fatima. Nasayran nga samtang ginasubay sa mga nasampit ang maong dalan, kalit kagibangga sa sakyanan ang tricycle. Imbes monaog ang driver sa sakyanan, nagpasutoy kini sa pagpadagan. Nasundan og na-corner kini sa tricycle sa Makar Sigal Road apan gidaro sa sakyanan, samtang nabangga usab ang lain pang multicab. Sa pagresponde sa kapulisan, naabtan ang pagsibat sa suspect. Tungod sa guot nga trapiko, naglisod ang sakyanan og lusot hangtod nasikop sa kapulisan sa traffic light sa Bula, Lagaw Road. Sumala ni alias Nene, misi sa driver sa sakyanan, nga nagratol ang mister tungod sa duwa ka lalaki nga sakay sa motorsiklo nga matud pa. Gun for harm maong nisibat sa panghitabo. Malangan ni kay wala daw ko nisakay daw ko ato. Ako daw maigo dito sa bala sa gipagpusin. Na naman siya nga dili man ko maratol unta man kung wala ko kadungog buto kay katong wala pa nagbuto nako nakita nga duha ka motor nagsunod sa ako nako niya mato na lain man ang ako ang dughan di nadugmok ang salamin di karon ni sutoy siya dagdagan niya nasigundahan na pud diri sa likod ang buto. Moto na panik na siya kung asa siya mo adto. Sa bahin na usab sa kapulisan, gikabutyag ni Police Colonel Nicomedes Oliver Jr., City Director sa General Santos City Police Office, nga pagaimbestigahan sa mga otoridad ang pahayag sa suspect. Dali naman ang istorya. So atong bisigan na iyang istorya. Tanawa na ito kung saan tinuod ito iyang istorya. Sa pagkakaroon nagpabiling balhog sa selda, ang dinakpang suspect. Mga katropa, kinahanglan kanunay ligon ang imong panglawas. Likayi ang mga sakit, pinaagi sa Santone Plus Gold. Alang sa Nagkiusap Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario. XFM News.